Department of Trade and Industry misusi sa mga produktong Pang-Noche Buena sa mga supermarket sa Dan Colon. Luwas og bituman sa suggested retail price ang mga supermarket. Si Chelo Valiana sa report. Gisusi nila ni Director Asteria Caberte sa Department of Trade and Industry o kaubanan ang mga supermarket sa downtown Colon sa Dakbayan sa Sugbo. Gustong masayran sa DTI kung mituman ba ang mga tagduma sa mga supermarket sa suggested retail price. Malipayon si Caberte nga way mga tindahan nga mi pasubra sa presyo sa mga produktong Pang-Noche Buena. All are compliant with our suggested retail price. Nalipay mi. In fact, doon na pa'y kanang mga presyo nga lower than the suggested retail price by 3%. Samtang nagpabilin og naulian na ang presyo sa mga manok o karning baboy sa mga supermarket. Gawa sa pagsiguro sa presyo, gipaniguro usab ni Caberte nga luwas ang mga karning baboy. Ang DTI sakop sa Task Force African Swine Fever. Iyang gipahibaw nga na-normalize na ang presyo sa karning baboy ug magpabilin ang presyo ni ini ug sa ubang karne hangtod na sa Kapaskuhan. Doon na by scare, wala may scare nga na-feel. Ang substitute products sa pork, stable ang price, stable ang supply. So wala gyud tay angay kahadlukan karong Pasko. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.